Hi everyone! So, paingon na po mi sa bukid. And I am with my daughter. Yeah. Hi! So, paingon na sad mi diad to. And I'm bringing this. Kamanting ang sulod ani. Yeah. Hapit na dahil mo ulan. And kalingaw rami og hike while kuan o. Kay mintras wala pa ang ulan. Hala, nakalimot kong dala sa payong patay. Ulan, aniron. So, shout out di ay sa katong mga nagtalit og kuan ganina. Katong gapakaon sa ako og halo-halo. Tapos nagpa, katong nagpalit pod og prutas. So, kapoy kaayo magbaklay. Pag-abot na ako ugikan ko naglakaw. Hindi ka nagtambong og meeting sa mga bata is nakatulog ko. And pagmata na ko hapon na ay nakahuna-huna ko nga muuli na lang sa bukid kay ano kanang wato daw sa pisaan sila papa. So pag-abot sa kong anak is mag-hike na mi. Maglungag mi og kamanting didto while magbantay sa kanding. So, mo na among dalan. Grabe kalapo kasi ano, kanang sige na sila og basak di ari. Kamulo sila ga traktor ang uban is naghampil pa lang sa mga semento. So, mo ni. Nangutana akong anak kung dili ra ba daw ni matagak. So, kapoy di ay magbaklay. Dili man jud ko kabalo mag-edit of video. Pero maningkamot kong makahibalo kay para pod ka nang ma okay rapod ang ako ang mga video. Yeah. Bukid na pod. Ikaw palugsong kami pabukid. Mato siya. Nainangutana kung pasubida ba daw? Oo, pasubida. Kapoy kaayo siya mag-hike. Kay lapo kaayo ang dalan, pero maningkamot ni nga. Maabot ni dito nga, wala pa'y ulan. So, pero naanay, kusog na ulan, my God. Kusog na ang ulan sa unahan. So, maon eh. Nanami diri sa tunga-tunga nga bahin. Tunga-tunga nga bahin sa dam. Yeah. Sa dam. Paingon pa lang mi sa dam. And paan ka nang medyo kapoy na siya gamay. Kay gibati na ko hangap. No? Lapok kaayo ang dalan. Kung TLS, grabe na ang lapok niya. Pero laban gihapon. So, muna siya. Lami kayo, lindot kayo, maligo og hot spring kay ting-ulan-ulan na paghapon or buntag sayo. Kasi init dito. Basta na ay ganahan nga makigligo na ako dara sa hot spring. Just call my name. Char. Oo, kanang gusto ko maligo sa hot spring pero wala ko'y kauban. Kung anak lang. Basig na ay gusto mang libre na ako dara. Para magkaligo lang, char. Anyway. Shout out sa inyong tanan. Gibati na ko ka kakapoy gamay. Kay distansya pa ang amo ang adtuan. Pero okay lang. Laban gihapon.
no? Ana man jud ang kinabuhi sa tawo. Hangak na kaayo oi. So medyo layo-layo siya. Bisan asa dapit nga bahin di ari sa among dalan ay daghang mga pagkaon. Di lang amo ah, no. Pero nindot siya bisag kuan o kung mahilig lang gid ka sa bukid. Mahilig lang ka aning mga ingon-aning nga agianan kanang gusto nimo ang nature kanang kung wala pa ka na nakuan kaayo sa mga ingon-ani kay na-expose ka sa kanang city nang daghan kaayo mga usok nang try to refresh kanang muanha ka sa bukid parehas di ari dayon ginhawa kag mulang hap og fresh nga air, no? Fresh nga air. So pag diri ka bisag lapok ang dalan pero presko ang hangin. So makuan nimo nga nindot jud ang pamati. Tawhay kaayo pag ingon ani, no? Layo sa mga Marites. Walay Marites og Marisol kay wala may silingan. No? Wala may silingan. So sure jud nga wala jud Marites didto. Kung naay Marites sala na jud nila na madto sila sa among balay para makig Marites. Pero kami wala may silingan nga duol. Halang ka. Sumoto siya, silingan to. Medyo dool-dool rato ilaha. Pero kuan daplin sa suba gihapon, no? Sinaay mga kabaw sa dalan, no? Oh. Diba kung imong makita kanang nindot kaayo ang palibot. Kung mahilig ka sa mga ingon-aning nga view, makaingon jud ka nga, kanindot dara magpuyo oi. Pero kung dili ka mahilig sa mga ingon-aning nga view kay gusto nimo katong dara sa lungsod, sa mga cities, katong naay mga sakyanan nga dagko kaayo, then naay Jollibee, naay McDo, naay halo-halo, di ari wala. So kung muanhi ka diri, ang makaon lang nimo mga prutas, salagon, bugas, luto di ay, bugas hilaw pa, di ba? So, ang kadabanan sa mga sudan is gulay lang, gulay, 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 gulay. So, daghan nga klase sa gulay. Kung gusto nimo napay kanang ano o dabong, dabong. Kanang sakawayan. Oo. Tapos pwede pud ka magluto og kanang puso sa saging, no? So na all may puso. Or pwede pud ka nang gabi. Kung gusto ka gabi na, pwede daghan nga gabi di ari. Basta mahilig lang ka sa mga pagkaon nga kanang sa bukid. Yes. All fresh from the farm. No? Fresh from the farm gyud ang mga pagkaon di ari. Ikaw tanom, ikaw kutlo, ikaw luto. So ingon ana siya. Dili kinahanglan nga magpaluto sa lain kay basin dili kaganahan sa timplada. Or dili kinahanglan nga katong tinanom sa lain kay basin nga daghan og kanang gigamitan na og medisina. So kung gusto ka kanang fresh gyud siya, no? Fresh gyud siya. Ikaw tanom, ikaw magbuot. Kung butangan ba nimo, kung kuanan ba nimo og medisina or dili. And ikaw magluto, ikaw gihapon magbuot kung butangan ba nimo og bitsin or dili.
dayon, syempre, ikaw rapod mo ka, o no? O ang imong mga kauban sa balay. So, yun ana siya. Dili kaayo kuan, dili kaayo hasol kay kung imuha ra ang luna, imuha ang yuta, imuha ang kanang ginaplastaran kung asa dapit ang imong farm, walay magbuot sa imuha kung kanus-an imo harbison, walay magbuot sa imuha kung kanus-an imo gusto magtanom kay imuha mang kaugalingon. So ingon ana siya. Pero kung manamuhan lang ka or kanang dili imuha ang yuta, igo lang kagisugo, sinuhulan lang ka, so humanay mo og tanom pag abot sa pipila ka mga adlaw, semana or bulan, inig harvest na, igo lang ka magtanaw-tanaw, no? Dili gihapon ka kakuha, kapalit, or dili gihapon ka makakaon kung dili nimo bayaran. So ingon ana siya. So katong gusto nga musulay, hinay-hinay na, no? Hinay-hinay na mag adto sa bukid and try to love kanang sa agriculture nga mga buluhaton, kanang sa bukid ba magtanom, mamuhi og hayop, kanang bisan unsa-unsa nga mga gusto nimo buhaton nga dili gud ka mahasol ingon ana, sayon ra man siya kung maanad na ka. Pero kung dili pa ka maanad, of course, ma-feel ni mo nga lisod man siya. Makaingon ka nga dili man ako kaya. Murag nga nganong giunsa man na niya, nganong kaya man niya ang ingon ana. Pero kung imong praktisan, kanang ikaw na jud mismo ang magbuhat ba ingon ana, no. Kuan ra siya makahibalo ra gihapon ka sa ngadto-ngadto, no. Mauna nga ingon ana kanindot ang kinabuhi pag daghan kag nahibaw-an. Oo. Dayon kay magkuan lagi ta, naanad man ta, maunang bisan unsa kalisod, dapat ato jung kayanon, no? Kay dili man ta labi pa, dili ta dato, no? Dili ta kakaon kung dili ta magtrabaho, wala tay kwarta kung dili ta mananom. Ang uban pa gani is dili makakwarta kung dili magpasuhol, no? Ingon ana siya ka kalisod. Pero ang pinaka-importante diha is piskay, tarong ang trabaho nang wala ka ng luko sa imong isig katao. So nindot siya, no? Sa inyong mabantayan, taas-taas na nga kuan kanang dalan ang akong gihaykan, pero wala pa gihapon ko naabot sa akong destinasyon, no? Kabasakanan di ari, see, daghag basakan bisan nasa kadapit mo tan-aw, basakan sanay mga balay-balay di ara sa unahan nga bahin dito amo ana lukig. Pero dili na mo na kaugalingon nga balay kanang among gipuy-an, dili na mo na yuta ang amoa is mula ka pa kag pila ka minuto, almost 1 hour pa ka maabot sa amoa mismo nga kuan o yuta. So mo na siya nga medyo layo-layo gyud, pero sa iyang kalayo kung naadyo dito